Discourage ka ba kay ang imong pamilya wala pa mga lagad? O nakapangutana ka ba sa imong pagkakristuhanon? Kanus pa man mga lagad sa Ginoo ang akong pamilya? Gahi man kayo sila sa akong nakita. O gisalikway Manila ang Biblia? Maluwas pa ba sila? Mao ba kining mga pangutanaha nga naglilong sa imong huna-huna karon? So ato kining hatagan og igong pagtagad diha sa pulong sa Dios. Kung magwali ka sa maayong balita, pagkahuman, wala ni tuo ang imong pamilya, ayaw kabalaka. Kay si Kristo bitaw, nakaagi man pud siya sa maong sitwasyon. Gani, miyon gani siya nga, ang usa ka propeta, dili gayud tinahod sa iyang kaugalingong dapit. Gawa sa ubang dapit. So sa iyang kaugalingong dapit, sa iyang lungsod, sa iyang barangay, o sa mismo sa iyang pamilya, si Kristo Jesus girijik siya sa iyang mga pamilya. Si Kristo Jesus, gisalikway usab sa iyang mga parinti, sa iyang kaugalingong dapit ug mismo yun sa iyang mga igsoon. Wala gyud mutuo kaniya ang iyang mga igsoon, di ba? Matud pa sa John chapter 7 verse 5, kay bisan gani ang iyang mga igsoon wala mutuo kaniya. So ikaw kung magwali ka sa imong mga parinti, magwali ka sa imong igsoon, kasilinganan, mama, papa, lula, nya dili sila mutuo og irinsikra ka, ayaw kabalaka kay dili lang kay ikaw ang naka-experience niini. Si Jesus po naka-experience niini. So dawata kini nga mao na kini ang realidad gyud. Pero dili hinuon tanan sagad gyud i-reject gyud ka sa imong pamilya. Ang ikasulti man gud nila mao kini. Dili ba anak man na siya tampulano ug tampulana, anak man na siya pobre ra man na sila sa una. Di ba karon mura na magsikinsa? Hay man niya nakuha ng maong kaalam, di ba si Jesus gipangutanan niya anak ra man niya siyang Jose, anak ra man Panday ni Maria taga Nazaret, nga hain man siya kakuha niya ng mga kaalama. Di ba napoy mga tao nga musulti ka sa pulong sa Dios, ilabi na sa imong pamilya, nga ang background nimo moy ilang pagatanawon o nga dosa mo sila nga. Di ba sa una bisyoso kayo na siya, kusog kayo mutubag-tubag sa iyang mama, sa iyang papa, kusog kayo nga musukol. Di ba kauban manato na siya una ug tagay. Nya karon murag lain naman siya nga reliyon, muna nga nakita gud nila ang imong background sa una. Busa murag maglisod sila dawat sa imong mga bag-ong ipakita nila. Hilabi na ug naanad sila nga ingon ana ra ka sa una. So kung naay tao nga mutuo, maayo, praise the Lord. Pero di katuuhan, natural lamang kana si Jesus manggani. So wala gani si Jesus sala sa iya mga pamilya. Di ba? Buutan man kay si Jesus nagang pangalagad si Ginoo. Apan girijik pagani siya unsa pagka ikaw ug ako nga do na tay madaghang mga kalapasan, do na tay daghang background nga bati nga nakita sa ato ang mga pamilya. Sagdi ra igsoon, iyon ana jud ang realidad. Apan ayaw og conclude nga kanang imong giwalihan karon nga wala mo tuo, dili na gyud na maluwas pa. Dili na gyud na mutuo pa. Sayop kanang maong expectation nimo igsoon. Naara gyud time anang mga tawhana nga maluwas na sila. Hinuon dili tanan. Pero naay mga tawo nga maluwas in the future. Karon dili pa na sila mutuo, dili pa na sila mudawat. Kay dili pa ilang takna. Aduna ray takna ang matag katawhan nga maluwas sila. Now tan-awa guning pamilya ni Jesus. Di ba si Jesus gisgutan sa Matthew chapter 13 verse 55 to 56 nga aduna siya ay mga igsuon nga silang Simon, si Judas, si Joseph, si James or Jacobo, o duna po siya mga babae nga igsuon. Nya most of them wala mo tuon niya. Pero sa future na, nituo na sila. Kung atong tanawon sa Acts o Buhat chapter 1 verse 14, adunay mga gisgutan diha nga ang mga disipulo nag-ampo, mga babae nag-ampo, ug si Maria nag-ampo. So apil ang mga igsuon ni Jesus ug mama niya nga si Maria sa tawhanon, sila nangalagad na samtang wala gikayab na siya. In the New Testament, apil si James o si Jude nga nagasulat sila
og leader alang sa mga Kristohanon nga nangalagan na. So bot pasabot si Judas o si Santiago o Jacobo nakapangalagan na sila, tapos si Jesus gikayab na sa dito sa tuo sa amahan. So wala na siya sa kalibutan, unya usa pa nangalagad ang iyang mga pamilya. Sa una wala sila mutuo, apan sa diyang namatay na noon si Jesus ug gikayab na mituo na noon sila. Siguro nakain sila kining among igsuon yung Ginoo gyud ay, so nituo na sila. So mga kaigsunan, kung nagwali ka sa imuhang bana, asawa, anak, mama, papa, lula o kaparintihan, kasilinganan, unya dili sila mutuo sa imong wali karon, ampo lang, paabuta lang, mabot ang takna nga maluwas ra na sila. Now, adunay tigulang nga nagampo nga maluwas ang iyang duha ka anak. Kay grabe kayo ka bisyuso, grabe ka badlungon ang iyang duha ka anak. So kapatabang siyang ampo sa pastor o sa simbahan, apan muras gihapon ang ipakita sa iyang duha ka anak. Wala gihapon mausob sa ilang bisyo o sa ilang pagkabadlungon. Namatay na lang siya ang inahan, apan wa gihapon naluwas ang iyang duha ka anak. Bisyuso lang gihapon ug badlungon lang gihapon kayo. Pero sa diyang dugay-dugay na siya sa ilalom sa yuta, na ay tawo nga nagsulti o nagwali sa iyang duha ka anak, unya midawat ang iyang duha ka anak ni Kristo, ug naka-decide ang iyang duha ka anak nga moeskwela sila sa seminaryo ug nahimo mga pastor. Na anha pa hinuon nga wala na siya ang iyang inahan, pero sagdi lang kay ang pagampo sa inahan nga unta mangalagad ang iyang duha ka anak gitubag gyud sa Ginoo in the future. Dugay gyud nga panahon pero right time ang iyang duha ka anak na himong mga pastor. Mga kaigsunan, ayaw pagdali, ampo og paabot pod. Ayaw og conclude nga kanang wala mutuon nimo karon nga imong mga pamilya kaparintihan sa imong gisulti, maimpierno na sila. Ayaw ana. Hinumdumi nga in the future maluwas ka na sila. Matud pa sa Acts chapter 16 verse 31, tuuhi ang Ginoong Kristo, maluwas ka, lakip ang iyong panaymalay, di ba? O kini ang sa Dios. So daghang salamat ag itubag sa imong pangutana. Dili pa siguro karon mga lagad iyong pamilya, pero ayaw ka diskurahi, ayaw conclude nga dili na sila maluwas. Doon na pa naitakna nga gitagal nga usa sila mudawat ug usa sila mga lagad sa Ginoo. So God bless, to God be all the glory.